Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugo ni Jesukristo. Hunong! Katawhan sa Ammonihah, ako si Amulek, kaliwat ni Nipay, nga anak ni Lihay. Tao ako nga dili yano og dungog, sa tanan nga nagkailakan ako. Ako gitawag sa Ginoo og makadaghan, og wala ko maminaw apan padayon ako nakibatok sa Dios. Samtang ako nagpanaw, padulong sa suod nga kaliwat, ang anghel sa Ginoo mipakita kanako og miingon, Amulek, balik sa imong balay. Ug akong gituman ang tingog sa anghel, ug akong nakita ang tawo nga giingon sa anghel, nga dawaton sa akong balay tan-awa. Mao gihapon siya. Kinsa nakapamulong kaninyo sa mga butang sa Dios? Nag-ingong kang anghel? Ang may pahibalo ni ini kanimo? O kamong daotan nga ugiwi nga kaliwatan. Kamong mga abogado og tigpakaron ingnon kay kamo nagbutang og mga laang sa mga balaan sa Dios. Kamo naglaraw sa pagtuis sa pamaagi sa matarong gani sa hingpit nga kalaglagan niini nga katawhan. Kun dili pa sa pagampo sa mga matarong, kamo bisan karon doawon sa hingpit nga kalaglagan. Kun kamo mosalikoy sa mga matarong, dili bang Ginoo pugong sa iyang kamot? Ug ang panahon dool nagawas kun kamo maghinulsol? Kini nga tawo nagbiay-biay batok sa atong mga balaod nga makiangayon ug sa maalamong mga manlalaban nga atong gipili. Nganong si Satanas dunay dakong gahom sa inyong kasing-kasing? Ako ba nagpamatuod batok sa inyong balaod? Wala! Ako namulong dapig sa inyong balaod, ngadto sa inyong panghimaraot. Ang katukuran sa kalaglagan ining katawhan na pahiluna tungod sa dili matarong ninyong mga manlalaban o mangguhukom. Karon kita nasayod nga kining tawhana anak sayawa. Siya nagbaka kanato. Siya namulong batok sa atong balaod o karon siya miingon nga siya wala mamulong niini. Ikaw mutubag ba sa pipila nga akong ipangutana kanimo? Oo, kung kini sumala sa Espiritu sa Ginoo, nga niya ka nako kay ako dili mosulti og supak sa Espiritu sa Ginoo. Tanawa, ani ay unom ka mga untay nga pilak. Tanan kini akong ihatag nimo kung mulimod ka sa pagkaadunay labing gamhanan nga binuhat. O ikaw, nga anak sa impyerno, nganong ikaw mo tintal ka nako? Nasayod ka ba nga ang matarong dili madala sa ingon nga mga pagtintal? Nagtuo ka ba nga walay Dios? Ako mo ingong kanimo. Ikaw nasayod nga adunay Dios. Apan ikaw, naigugma sa katigayunan labaw kay kaniya. Ikaw na makak sa atubangan sa Dios nga rika nako. Mingon ka kining unom ka untay akong ihatag kanimo. Apan sa imong kasing-kasing dili nimo kini ihatag. Ang imo lamang tinguha nga ako mulimod sa tinuod ug buhi nga Dios. Aron may rason ka sa paglaglag ka nako. Ikaw miingon nga adunay tinuod og buhi nga Dios? Oo, adunay tinuod ug buhi nga Aduna Dios. pa ba'y laing Dios? Wala. Giyon sa nimo pagkasayod ni ini. Ang anghel may pahibalo ni ini kanako. Kinsa siya nga moanhi? Kini ba ang anak sa Dios? Oo, Muluwas ba siya sa iyang katawhan sa ilang mga sala? dili. Kay dili may tabo nga siya mulimod sa iyang pulong. Hinumdumi kini mga butanga. Kay siya miingon nga adunay usa ka Dios. Gani siya miingon nga anak sa Dios mo anhi. Apan siya dili muluwas sa iyang katawhan sama og siya adunay katungod sa pagsugod sa Dios. Tanawa, ikaw na makak. Moingon ako pag-usap nga siya dili makaluwas kanila sa ilang mga sala. Kay ako dili makalimot sa iyang pulong. Miingon siya walay mahugaw nga butang nga makapanunod sa gingharian sa langit. Unsaon nga kamo maluwas gawas nga kamo makapanunod sa gingharian sa langit. Busa kamo dili maluwas diha sa inyong mga sala. Ang anak sa Dios moanhi sa kalibutan sa pagdubo sa iyang katawhan. Siya modala diha kaniya sa mga kalapasan ni adtong motuo sa iyang ngalan. Og sila makaangkon sa kinabuhing dayon og ang kaluwasan moabot. Busa ang mga daotan magpabilin ingon nga walay katubsanan nga nahimo. Gawas sa paghubad sa mga higot sa kamatayon. Kaya nga adlaw moabot nga ang tanan mobangon gikan sa mga patay og mobarog sa atubangan sa Dios hukman sumala sa ilang mga buhat. Ang kamatayon ni Kristo mohubad sa mga higot sa kamatayon nga ang tanan banahon gikan sa kamatayon. Ang Espiritu ug ang lawas may usa pag-usab sa iyang hingpit nga kahimtang.
Mga bahin sa lawas ug ang mga lutahan mapahiuli sa tukmang bayanan. Sama nato karon o kita dadun aron mo barog sa atubangan sa Dios. Masayod sama sa atong nasayran karon. Dunay tin-aw nga panunduman sa atong kasepanan. Kini nga pahiuli mo dangat sa tanan. Tigulang og batan-on, ulipon og gawasnon, lalaki og babayi, dautan og matarong. Ug gani walay buhok sa ilang mga ulo nga mawala. Ang matagbutang ipahiuli sa iyang hingpit nga bayanan. Ug patubagon sa atubangan sa hukmanan ni Kristo ang anak. Ug sa Dios nga Amahan ug sa balaang Espiritu nga usa ka Dios sa kahangturan, aron hukman sumala sa mga buhat kung sila maayo o kung sila dautan. Kining mortal nga lawas banahon sa pagka-immortal gikan sa kamatayon. Gani gikan sa unang kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nga sila dili na mamatay. Ang mga espiritu mausa sa ilang lawas, dili na gayud bulagon. Ang tibok mahimo ng espirituhanon ug immortal. Nga sila dili na makasinati o pagkadunot